Mano to? Gihikot? Hapit madago rin pambutos ha. Siniguro na iya di ianod. Mamukutay guys. Mamukot sila. Hapit madalag ilang pambot kay gihikot man ag sakayan. Sa ila hapud nga pambot. Kay paniguro guys og mubaha. Kay bagyo man kagabi. Salamat ni guys kay ang bagyo nilihis ra. Natagamtan ra namo ang ulan-ulanon. So bang dapit guys gabaha na sila adto. Pero kaloy sa Ginoo dire namo sa Valencia. Wa in town kay mo baha. Grasya kayo guys kay giiway jud mis kadautan. Magkay din sila guys. Magkay pa kagahapon guys. Daghan ilang kuha. Bisa ga dagum. Mura po nilang pangita guys. Pamukot. Ang pukot guys way puhunan. Di pares po palangri. Magpuhunan pag paon o gasolina. Pero ang pukot, bidla ra ka o saragam wanay puhunan. Laing klases panagat ni guys. Guys, adlang Sabado karon. Atol jud nga ang amo ang masamong niani sa amo ang panimalay guys, namisita sila. Gitabangan mi niya og lipak og kanang kawayan guys kay amo ning gamiton sa paglabat. Gatigom mi og kwarta guys hantod nga naka palit mi og kawayan. Ginahinay na nila og lipak. Swerte guys kay nananda sila, gitabangan mi nila. Kay gusto jud nako nga sirhon jud ng amo ang pantawan. Kay sudlag iro guys, puro kay ng kuan, bunbun. Dili pa man semento nga amo ang flooring. Bunbun pa guys, kay di pa man idugay giabunuhag bunbun. O diri po sa luyo nga bahin guys, ato makita pod ang akong bana nga naggabas. Siya po'y tigsukod ani guys. Ay nahingag ko aning buwak guys sa ako ang silingan. O ni luyo sa mong balay guys. Sa may agianan jud sa may kanal. Tuwa dito si Mr. ga cutting sa mga kawayan nga alipakon sa amo ang masamong nga si Jose. Kani mo dapat guys, delikado no? Tanawa way tikanganan nga agianan. Disgrasya jud guys kaning hubog ani og di jud baghinay. Mahog jud ni siya aning kanal. Mo na mawiod ko guys og nay mamisita na ho aning among panimalay. Kay
lapok aning dapita. Labi na sa panahon nga ting-ulan. Makaginog motor guys, pero hinay-hinay lang. Kuan ni sila kabuok di o pito. Pito ni kakawayan guys. Unya ginay-hinay lagi na mo kuan kanang lipak. Mo ni agianan padong dito sa may lamingan ako guys. Ang iya pong asawa nga si Libit mo po'y magkalingaw og hakot sa mga pinutol ni Bert guys. Ug mao po ni ako mga apo nga anak nila ni Jose ug ni Libit. Namisita sila karong panahon na guys. Lingaw kaayo sila sa ilahang tan-aw. Og samtang naglipa kagahaw ang masamong, aga ako pong anak panganay og ako. Nitabang ko ni pagpanghinlo guys. Paghabol sa kuan. Paghabol sa hait nga lipak. Orang gihabol-habulan guys kay kung dakon ang pagkuan gamay ra ang magamayan na unja. So ako lang gikuha ang ngilit guys. Padayon gihapon ang pagpanag-om sa amo ang dapit sa lungsod sa Valencia guys. Giingon man nga wa nay bagyo, low pressure na lang kuno ni. Kay gisanta sa hangin nga amihan. Habagat ang tani guys, pero kusog ang amihan sa among lugar. So idpadpad jud. Ipadpad ang hangin. Tagbuon ang hangin og ang habagat sa amihan mo na nga di jud mo kalahote ang habagat guys nga dala sa maong bagyo. Salamat po ko guys kay niya po ang akong anak nga panganay. Iya po ming gitabangan. Maloy sila namo guys kay mga senior citizen na baya mi. Mo na nga pudo suporta jud ako mga anak. Kung unsa ila makita nga angay trabahoon mo tabang jud ni sila guys. Galing na akong panganay, di kayo mo atubag kamera. Kay, bao? Kusog ang hanging amihan sa amo ang lungsod. Hangin-hangin. Sa panahon sa kagabhion guys, arang tugnawa kay ang hangin amihan man. Kung habagat, init-init ang inalisngaw sa dagat. Pero amihan nga gikan sa kabukiran, tagamtang jud namo ang kabugnaw ni ini. Ipahura po yung BHW ato de. Mapad. Ang gawayan guys nga ang usa ka gutob giupat ra kay labat lagi kay kung waluhon nigpis na kaayo dug kaanra nipis na dili na maayo lansangon may na ang upat ra guys kay ligon baga. Di po lali manghinlo og kawayan guys kung di jud ka master kapay siguro masamad ka. Gabi ikaw ko napaaso nga po ni kinuri para na daw karon po pamiot to may lagi suwa. Nawara.
Nahuman jud namo guys og panglipak, pagpanghinlo. Og amo sa ning pa tanugan guys. Kay aron iniglansang dili jud siya mo kupos. Kay ano kun kaayo kung imong ilansang buhi pa. Unya kung mukupos na, muhilang na bitaw ang pagtaod niini. So pakupson sa ni guys, tingali mga sunod semana ni ana pa ni namo ilansang. Guys, kini si Bulanong Dako. Nagpasalamat sa inyong pagbulig kanako guys, ug ako moingon nga palihog, subscribe og share, comment sa akong mga videos. O kini dako na kayong tabang sa ako ang kaugalingon. Ug ako mayon guys. Bye-bye.